Taud-tauran, hayad mamatay ang bata sa kasagbutan. Kini ang pamahayag ni Luok Barangay Kapitan Angelita Ragay, human mapalgi ang puya sa Zone 3, Barangay Luok, Dakbayan sa Dumaguete City. Sumapa, bagong gihimugso ang puya ug gisud kini sa gamayng sako sa bugas nga gisudlan sa basura ug gilabay sa bakanting lote. Apan tungod kay nabatian sa mga silingan ng hilak sa bata, naalarma sila hangtod nga nasuta nga adunay puya nga sulod sa sako. Luwas na karon ang batang babay, human itugyan sa barangay ngadto sa City Health Office. Gibutyag ni Kapitan Ragay nga nailhan na ang minor de edad nga inahan nga maoy gikatahapang naglabay sa iyang anak. Gani kasamtangan siyang gi-confine sa ospital kay nag-bleeding. Una niini giangkon sa mga ginikanan sa minor de edad nga inahan nga sila ang unang nakakita sa puya duol sa ilang balay. Usa ka Cara May Alcazaren maoy mipunit sa bata nga kubo ug nagbitay pa ang pusod ug mitugyan niini ngadto sa barangay hall. Ang inahan nga minor de edad adunay 2 ka tuig nga anak nga babay. Gahilak naman siya din na nakadungog man ang mismo lolo sa bata pero wala kabalo ang lolo nga ihatong apo kay wala man pud gapabalo ang mismong nanganak nga mabdo siya iyarang gihilom-hilom. So among gidala sa health center. After sa health center, among diretsog dalagan dito sa City Health sa Lying In kay among nakita nga ang bata ni aksyon na siya og lagom.